Cebu City Police Office nagpahigayon og robbery simulation sayo kaginabuntag karon pagsukod sa kaandam ug kapaspas sa kapulisan sa Dakbayan pagresponde sa alarma sa tulis. Si Chona Carion sa report. Ang senaryo, mao nga gibiktima sa 5 ka mga tulisan ang usa ka mall sa Dan Colon. Daling mitawag sa Mobile Patrol Group ang tagduma niini. Ang MPG mipahibaw dayon sa tanang police stations ug special units kabahin sa tulis nga nahitabo og gihatag ang description ug kun unsa ang gisakyan sa mga sospek. Dunay sospek nga misakay lang og PUJ padung Talamban, samtang ang usa padung sa Guadalupe. Dunay nakamotorsiklo ug dunay nakasakay og auto padung sa Talisay. Nunot niini daling gi-activate ang Oplan Universe aron pagsugod sa katakos ug kapaspas pagresponde sa kapulisan sa maong alarma. Kinahanglan ang matag police station mupahigayon og blockade aron pagdakop sa mga sospek. Through this, our personnel will have a presence of mind at the same time na siya mind setting. So mura siya muscle memory pag muingon activate Oplan Universe, all personnel of Cebu City knows that there is an incident and they should know where is the exact location. Sa baong exercise na suta nga aduna pay mga angayang palambuon sa ilang operasyon. Dili gusto sa CCPO nga mahitabo ang susamang pagpanuli sa usa ka mall didto sa Dakbayan sa Karkar. Kaya ang uban natong personnel murag pagkakita nila sa sakyanan, gipara jud nila sa ang atubangan para so in a real situation you cannot just stop a vehicle while you know that it's a robbery, armed group. Chona Carion, Balitang Bisdak.